Ay, mana nandiyan ni. Salamat ba? Nauman na dyan ko ginawa ni computer. Kita mingaw pag karoon biyan, no? Ay, tama. Lunes, mali karoon, no? Ting klase. Ay, salamat. Mag-video call yun sa akong bibilabs karon. Ay, bakante rito ano? Ay, salamat. Madula-dula sa kopi. Di chatan ako kung afam. Baby. Excuse me, love. Kasi ato, gang. Pila yung oras niyo dito, dam? Ang GS kay 1 hour, pero nami promo 3+1. Uy! Pero, 1 hour lang ko, dam. Kadiyot naman ko. Sige, lingkod rin ako. 1 hour ka? Oo, 1 hour. Sige, set lang daw sa oras ka ron. Alauna, susmauman ka, alas 2. Dili manikas ha? Ano mo, nikas, dam? Ana. Ate, nis papi ba? Dugay kay mauna na gyud mi ani ron. Yawa gilamok ko. Ano na kadiri ha? Nagilamok na gani ko no. Pastilan ni mo ga. Kuan lang gud ka kay dilipat pa na ko si mama ba kay nag-uniform bi ako ganino nya nakailis na ko. Nasa man. Tara, ibig mo nang dito. Maabot ng mamulihay ba? Tara. Ah, wa na, abri na, nanas gud nakauna ba? Wa dugay wood kay kagod. Tara. Awa lagi, nanay nakauna oh. Gani. Sabaan lagi, uy. Nga nalay mo. Lunes man ron. Sim Lunes na wa mo gud klase kay holiday. Ayaw pa ninyo ha, masuruyan ta direk pidiya. Dili lagi nadam. Namasamay ko ninyo kinadam. Lunes na mo lang ko. Wala lagi may klase dam kay kaulanon man gud basa ang blackboard ingon na mong maestra. Istuyahan na po yung magic ba? Sa una pa nangangrason. Sa una ra rason na legit man adam. Bantay mo ha, basta maridan mo diri awad. Joko labot ninyo ha. Ya. Dam, wala man dito mi. Ya kasi may maguna sa indo diri ah. Ay siya lang sa, siya man nakauna. Ako na kaya Sige, pagtarong mo ha. Oh, happy na siya mantayan dam. Bago raman na. Dam, pahawaan na dam bawag kay ilok ba. Ito no, abi na ako rin nakabantay. Napaliguan sa. Sagay na lang, siya mo ginakauna. Sa'yo kasi din Sige, ikaw na. Paglara ko na, dali. Dam, nya na kung bayan na. Sure ka, bumayad ka. Yan ta. Dali ako, pag sa one game, ako na po da. Yan. Ay, si tanaw dia, hacker. Kaya ka. Grabe, bataan ni Rig. Grabe, makatago ba? Mura dyan nakakon ko yung account na. Waman ay sit. Gihak, magani mo ko ang kuan sa una gani. Ya, waman ka ito immortal. Bala ka diha. Hi, love. Musta naman ka? Gimingaw na ko mo ba? I love you, love. Gimingaw dyan ko si mga ba? Well, I love you too, dia. Love. Love to bo. Love. Kiss ko, bi. Wala ka nang mag-love. Ha? Hello? Mwah. Love. Love. Time na ko, love. Ang 1 hour, magani akong kwarta, good. Umano ko na. Love you. Wah. Time na ka. Ya, time na. Oh. Ah, ako na po diri. Hawa na tay. Time naman ka. Ako na po. Pasi na. Daot, kung tawa na to. Napay pinaano si Jit. Muawa! Buloy! Uli itoy. Party na tapart! Party Tama, tapart! tama. Party! Kabanha, gira na isaritaan na, oy. Nabi ko na sila natulog, ikang Saudi. Turbo kayo. Stand up. Nasa baba! Ito kayo. Uy! Tro! Double kill. Oh! Onda! Puara, o di gyud manghilom, oh. Istoryahan ng tag-iyada, day. Ana, biray Ang na! tagin mo, Papsoy. Ora na sa medyo! Ay, Rusian ta, Rusian! Sige. Ikaw na. 6 minutes lutas na ko! Ah, dagi ba ganyan ko ako? Ya! Dang! Daog. Bana kay mo dong, akong anak ikag Saudi dong, natulog dito. Ay, sorry te. Di mo manghilam? Close din ako sa kapitan. Basi ako mahinayak dong, ako ning i-report yung kapitan. Gusto silang kapitan. Tuong, kaana, nagdula, nagbayad, tadari. Masiradaan yun ni diri ah. Isa man. Mahilo mo dili. Ah, te, dili na may magsaba, te. Nagilom-ilom rami. Bantay hag makadungog pa ko ha. Last warning na lang. Kaman ina. Ay, saan? Awa, nabadlungan na ta. Ingabit ako sa inyo ha, na dili dula kiting klase. Sus, ayun, kabala ka, dam. Kato istorya niya, burit naman to, di lagi tamaridan rin. Sa iya tong katiguangon dam. Oh, Sana po sa medyo! Double kill! Agam bulok.
Banha jud kayo, oh. Di mo manghilom, ha? Oh, no! Hello! Hello, good morning. Naalaon ta ko'y concern, sir, ba? Sa Bana Dam, Kini internetan diri nga astang sa baa ba unya. Mga minor pa nanula, sir. kinsa di ay ni. Ay si Emilita ni sir. Uy, best friend sa imong asawa. Di alas kapilyar gihapon katambay. Ay, sorry te, ikaw man di ay ni. Sir, pa-responde ko diri sir, be. Palihog lang. Sige, padulong na ko. Ah, sige sir, salamat sir. Kinsa man ang sakyanan? May buntag! Ay! Daghan pa may gasol, di sa amin mapadeliver ron. Ma'am. Ako na tayo magitawagan nga pulis, ma'am. Kaya katong saba ka internetan. Ah, polis na eh? Ay, sorry sir. Dali po sir, oh. Polis man hindi ay. Now sir. Report na ko sir, babalha kayo internet sa napad yung mga minor, di man nung eskwelahan. Da sir, oh. Sir, ali sir, gaidan ka sir. Mura ni pulis. Ayun, lapar. Kaya na naging-reklamo sa kung bahan na sir ay kapital po na kung bahan na dire. Para sir. Kana, kini. Asa man tagiya diri kaya ko istoryahon. Dam, may pulis, dam. Nga naman daw. Padula na mag-minor daw. Na, saba mong kayo mo. Seryoso dito daw daw. Nam, damay-damay ko ninyo ha. Yes sir, good morning. Asa day problema? Nani ORCR na imong kompyuteran? Hello sir, wala pa ba yun ako na na-upgrade sir ay... Ano day sir? Ano sa problema dito sa mga computeran day sir? Namo kayo ni report man ko ni nga na mga minor dili dula ba. Muhangyo lang ko kay naman gud ko anak kag Saudi ba natulog diha. Dili nila, bago naman tinlarga gahapon ni mong kuan anak. Respeto mo, akong bana, under niya ni. Oh, ex-general. Oh. Tapos na problema ni Mas mo. lahat lang tanang mo ni bana na kayo. Ano na mo pag-away dam, ani na lang kargahon na lang namo ni mga minor na diri kay bawal mo gunang minor inarong orasa. Kagawin naman na. Sunod galit tay o magdula ka tay ayaw dalahay mga potay.